Magherban sa ta. Magkuha ni tag dragon fruit. Ba! Nara. What is that, guys? Wow, it's so big. Fresh from the backyard. Wow! Wala na. Ito. Tara pa ah. Napa? Arin siguro ang usa. Kani. Hinag mo, hindi. Ha? Kamar mo sa kinakana oh. Oh. Nakuha na? Hala na purting ka red ba? Aman. Turay. Kaigbaw. Kanan sa tuloy. Ma. Sunod na po itong talo. Na. Ito na. Pero.